Niadtong Hunyo 15, si Father Darwin, anak sa Bais, dito mi. Adunay ning react nga pila to katawo? Pito? Siyam katawo. Ato pang sabton nga katong siyam katawo nga ning react na sudlan og panulay. Ang panunduan na ba sa mga exorcist band na sudla, sakto na poses, no? Na react man si niya. Tingali ang sagad magod sa mga nang react band, mostly sa ilang mga diskusyon katong naka mga waktutor nga nagpuputo-puto mga abak. Unya ang usa sa kapari nga akong nakaila kanang mga tao nga naay labito nga gatinilo kanang hatred pagtumot ya os dia pagkatulan. Dito sa muang lugar sa Pakuan kay bukid po na muang lugar kalabanan yun nga gipaposes kadtog yung mga ginikanan nga ning sulod sa awning dangop sa mga albularyo. Daghan mi kayo dito og kanang mga parokyano or bisan gani mga laing sikta nga tungod aning mga habak-habak gipangpusis ang ilang bata. Nga naman gud sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 5 nga ang tunglo manggod ana hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. So mo na nga katong mga ginikanan nga ning dangop og albularyo, posibleng wala ninyo mo epekto, posibleng mo epekto na sa inyong mga kaliwatan. Okay? So nya naman gud sa Ezekiel 3:20 nga niingon man gyud si ang Ginoo nga gikasilagan ko ang inyong mga anting-anting. So mas maayo lang yun nga maglikay kita anang pagdangop og albularyo.